Miabot na ang napulo ka Davao City Bus kagahapon October 14, 2025 sa Davao City Overland Transport Terminal kan DCOTT. Sa interview sa DXDC Davao kang Attorney Tristan Dwight Domingo, ang Project Manager sa Davao Bus Project and Assistant City Administrator. Gisulti niya nga kining mga bus pinaagi sa programa sa Davao Interim Bus Service sa lokal nga panggamhanan sa Dakbayan. Sigon ni Attorney Domingo nga karong bulan sa Nobyembre 2025 magsugod ang operasyon sa libreng sakay alang sa mga pasahero sa syudad diin adunay 46 nga seating capacity. Duha ka lingkuranan alang sa mga persons with disability kung PWD o 20 ka standing nga mamahimong masulod niini. Gipasabot-sab sa opisyal nga ginaproseso pa ang mga dokumento sa mga bus o nagpadayon pa ang pag-inspeksyon sa mga bus unit lakip na saba ang mga driver nga ipalawom sa training.